Nakasuway na ba ka? Lagi kaminusan ka sa mga tao. Gipa-feel nila sa imuha nga wala kay maabot. You're no good. Dili ka importante. Ug mismong sulti nila sa imo nga wala kay bili. Mao ni imong buhaton. Paminawa lang. Pero I like to uhi. Mao ni pinaka-importante. Kaya pagtuo sa ilang wala kay pulos kaysa mata sa Ginoo mahinungdanon ka. Kitang tanan valuable ta sa mata sa Ginoo. Dili pwedeng mawala kay pulos kay mga ng Biblia. You are wonderfully and fearfully made. Ginahimo ka nga nindot kayo nga pagkahimo sa Ginoo. God said, let us make man in our own image. Gihulma ka sa dagway, gipasikaran, o gikabasi sa dagway sa Dios. Di ka pwedeng wala hinungdan. Importante ka sa mata sa Ginoo. Shalom.